Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa Set Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa Set Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Rick B ug Sir John, alang sa Hugyawan sa Set Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayong adlaw kaninyong tanan, welcome sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong tulumanon karon sa maayong nga panglawas. Ngatod ka nato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, and aniya na pod ang magpartner alang sa health nga maghatag kaninyong dugang impormasyon kaalam mo kay balo. And of course pagtabang sa ato ang mga kalawasan nga mamahimo kitang luwas batok sa mga balatian gamit lamang ang mga produktong herbal sa SED Marketing, no? Atong mga produkto igsoon, ang SED Panyawan Plus Mangosteen, ang atong SED Panyawan with garlic, apil panini mga igaligson kaning atong SED Panyawan or SED Cogon Herbal Capsule. Tulo ka mga klase sa capsule igsoon nga makatabang sa atong mas maayong kalawasan, makatabang sa pagtangtang sa mga balatian, and of course makahatag pa kini og depensa. And ang atong kape mga igaligson ang SED Panyawan Coffee Mix, ug usab ang ato ang liniment, ang atong haplas, ang SED Liniment Oil. Sama sa nandan, aniyagyapon kining atong knowledge power, kauban gyapon nato atong partners sa health nga maghatag og impormasyon, pagtabang ug usab paghatag og katin-awan sa mga issues and concerns sa ato ang panglawas si Sir John. Sir John, sa kamayong adlaw diha kanimo. Yes, may adlaw ni mo da Sir Rick, no? Tara na tumati. Tikpa minaw, kumusta ka mo tara? Sa ato mga viewers and listeners, di man kanunay ang Hugyawan sa SED Panyawan gimugna sa SED Marketing para paghatag og mga impormasyon may tungod sa maayong panglawas. Ug karong adlaw Sir John, atong mga pagaisgutan kaning usa ka matang sa pwede ding mamahimong makahatag og disease, no, or kanang ginatawag natong balatian, kaning ginatawag natong lifestyle. Ang lifestyle ay Sir John, makahatag day kini siya og mga diseases. Ang usa sa mga makaingon niini ang mga risk factor or mga makaingon sa tuang problema sa panglawas, kaning ginatawag natong salty diet, fatty foods, smoking ug alcohol. Sir, tagay ko ta og dugang pang impormasyon para mas masabtan sa to mga viewers and listeners. Unsa day kadelikado ning sayop nga pagkinabuhi kaning ginatawag natong unhealthy lifestyle, no? Sayop nga pag estilo sa kinabuhi. So tagay ko tag mga information sir, nganong delikado man kini. Palihog ko sir. Sa ngalan pa lang sir, no, nga unhealthy lifestyle, no? So meaning dili siya makatabang diha sa ato ang panglawas, no? So bisan pa man nga okay lang sa tuan, no? So sometimes kanang dili na to ma-feel ang effect, no? Tungod kay murag wala tay gipati na physically or usahay labad lang sa ulo kamay. Pero kana mga normal kaayo kinaiya mapati na to for the whole year. Siguro kana no ang parang usahay sa Pilipino, no, kaning kita mga Pinoy murag unang dili kay ta igmat, no, din sa to ang panglawas, no, pero ana no, so kung ginatawag natong unhealthy lifestyle meaning aduna day style o klase sa pagkinabuhi, no, nga kinahanglan nga sundon, no, aron nga kining ato ang life, no, mo taas pud, no, moabot pud tagamay nga 100 or 80, no, na which gi-promise sa tuan, no, nga pwede tang mudugay bulungtad ang atong kinabuhi. Pero tungod kay na tayo mga bisyo sama sa pagpanigarilyo, pag-inom, no, sa mga ilimnong makahubog, makahatag kini og kadaot din na sa tuang siyempre sa itong mga organo, no, ng mga bigo niini sama sa atong atay, no, na usa sa mga pinaka-importanteng organo sa lawas, ang atong kidneys, no, ang vital organs nato, atong heart, o atong brain, no. Kining mga vital organs nato sa ato ang lawas Sir Rick, no, di lang kay vital ni siya, very put ni siya kakuan kanang sabi kanang dali lang siya maapektuhan, no. So fragile ba tawag na to, ano sa term na to niya na, pero dali lang na siya maapektuhan sa mga chemical, sa dili pagtulog, sa kulang nga tubig na atong ginainom kada adlaw, no. Sama gud gyapon na sa itong mga kagamitan, no, like example sa sakyanan, no, ibinti man nato ning ginagamit na analogy sa tanan no itong tipaminaw, no, na diba ang sakyanan marag grabe kita makabantay, no, makalimpyo, kinahanglan yun on time yun ang PMS, yun ang change oil, tanan, no, marag grabe kay pag kita, no, mismo na kanang alaga, no, pero pag abot na gani sa tong lawas marag
irony. mapasagdaan. Baliktad ba? Baliktad. So kanang kung unsa ta kaalaga sa sakyanan, unsa ta kaalaga sa gamit, sa cellphone, sa ba computer ba, unsa ba imong mga ganahan nga gamit, inana sab unta ta sa pagsunod no sa mga kinahanglan nga proseso. So kinahanglan kasunod gyud na matulog 8 ka oras, tubig 8 to 10 glasses of water every day, exercise, food, good diet no kinahanglan siya kinahanglan sundon kina siya sir. Ana siya. Aside ni Ana, Sir Jan, matud pa sa science, ang common types of lifestyle diseases daw, or kanang mga matawag nato nga mahitabo ka nato, kung panalitan kita nagakumpiyansa sa itong pangkinabuhi, una nini kaning mga cardiovascular diseases, no? Sama sa heart attack, stroke, hypertension, and high cholesterol. And usapon nini kaning diabetes, obesity, and metabolic syndrome, o baka mga respiratory diseases. Munang maayo gali kay ang said marketing surgeon na dunay said panyawan with garlic. Kay kining garlic na pamatud-an kini siya nga makatabang kini against sa ginatawag nato nga mga common nga mga lifestyle diseases, no? Timani mga iso na ginatawag siyang lifestyle disease gumikan kay ikaw mahinungdan nganong anaa ka niya nga matang sa problemas panglawas. O inana ra kasimpliha ang pagpasabot nato ni ana. Ang lifestyle diseases mga higalag iso, number 1, una kaning ginatawag nato nga unhealthy diet. No, walay pili sa pagkaon, pataka lang. Walay physical activity, no? Meaning to say, less kay ka naghatag og ehersisyo sa imong panglawas. Og katong mga kaigsunan nato po nga naay mga bisyo sama sa pagpanigarilyo o pag-inom sa alkoholikong ilimnon. Apila nini kaning ginatawag natong chronic stress. No, kung ang usa ka tawo pananglitan na higalag ison, nagasinati o ginatawag natong chronic stress, delikado kayo. And of course, ang uban po nini kining ginatawag natong environmental factors. So, Sir Jan, may gali no kay napagyapon di ay tay kahigayunan nga magbag-o sa itong mga kaugalingon, ilabi na kung kita medyo napa sa mga bata-bata nga pangidaron. Sama nimo for example nga medyo pasama nako o kitang duha no nga medyo patanon pa man ta. Pure buyag lang. Tama. And napatay chance nga magbago sa atong lifestyle kay okay pa man ang ato ang kahimsog no, pero katong mga kaigsunan nato nga medyo dugay-dugay nang nagamuso sa ilang lawas, nagsinati na karon mo ginatawag natong lifestyle diseases. Mo na ginaingon nga may gali kay ang said marketing adunay pagtubag niya na gumikan ka na sa gahom sa panyawan nga tanom, Sir Jan. Ang panyawan na pamatud-an nga daghan kay kinig benefits sa atong lawas, makatabang pud kini siya at sa pagpahiuli nato nga mahibali kita sa natural natong estado gumikan kay sama lagi sa kong kaingon dili sayon ang mag-angkon karon og balatian gumikan kay karong mga panahon na magpa-doktor pa lang daan dako na kay kag magasto unsa na lang kag hospital ka no. So sa katong mga kaisunan po nato nga nanay mga saktong pangidaron no, mga 50 anyos pataas at imani kanunay nga kanunay nga amping sa lawas, sundon tong giingon ni Sir Jan, saktong tubig, saktong katulog, pagpili sa saktong mga pagkaon, ilabi na gyud katong mga green leafy vegetables ug likay gamay sa sobrang asin no, kay kaning asin pag musulod niya sa itong lawas delikado. Mahilig ra batag mga piniritong pagkaon, mga bulad ug uban pang mga maasin nga mga klase nga mga pagkaon mo lang angayan gyud kayo natong ampingan natong lawas. Sir Jan, unsa pa may lain nimo pwede nga maingon sa ato ang mga viewers and listeners para maampingan ang lawas ug makalikay sa ginatawag natong mga lifestyle diseases? Kana Sir Rick no kinahanglan niya wag yung sila input no silang kaugalingon no magbasa-basa maminaw sa atong programa no ug sabayan sa pag-maintain no sa mga produkto sa said marketing kay kana makatabang na dina maliban lang dito sa katong mga healthy lifestyle no makatabang gid kayo ang atong mga produkto sa said marketing aron nga makusgan ang atong panglawas. Sama sa nandan, salamat gyapon kayo Sir Jan sa kaygayon nga nagkauban na pud kita nining atong hugyawan sa said panyawan. Yes, salamat kay Sir Rick sir. Another chance sa pod no ug unta pa dahil pagyapon sa pagsubaybay nato po. Sa to mga kaigsunan dia karon nga aduna pay mga problema sa ilang mga panglawas, timani kanunay higalag igsuon nga makatabang og dako ang mga produktong herbal nga ginama sa said marketing. Tatak kining magaling.
Inyong nabati ang tulumanong hugyawan sa Sed Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa Sed Marketing, ang Sed Panyawan Plus Mangosteen, Sed Panyawan with Garlic, Sed Kogon Herbal Capsule, Sed Liniment Oil, Sed Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga Sed Celebrity Beauty Soap ug Sed Celebrity Kojic Soap. Hugyawan sa Sed Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.